makita nato nga kon way Ginoo sa atong kasing-kasing, dili gyud ta magkahiusa. Mao na nga ang mga Sadusiyo o mga Pariseo gabarog sa ilang personal nga pagtuo. Ang mga Sadusiyo moingon way pagkabanhaw, ang mga Pariseo moingon naay pagkabanhaw. Pag abot na ni Pablo, nagkabangi sila kay lain-lain man sila baruganan. Si Jesus ni-claim gid ni siya nga siya mao ang kamatuoran. Unya ang motuo kaniya magkahiusa. Ngilingay mong tupad ing na nagkahiusa ramos inyo. Hiusa ra. Pwede bang hiusahon ang managkaaway? Pwede, dili? Pwede. Basta ang imong kaaway nituo ni Jesus, nya ikaw sad nituo sa ni Jesus, nya nag-away lang mo og unsa kabutang, utang ba, o inyong giawayan, kana bang kabit-kabit, nginana. Og pulos mo nituo ni Jesus, dali ra kaayo pagkabot sa kahiusa. Ngano man, kay ang isulti ni Jesus, makapahiusa man gid nato. Pananglitan, unsa may sulti ni Jesus kung nag-away mo tungod sa utang? Ningon si Jesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kisa pa may imong makaaway nga di naman kapaninglan. Pero ningon sad siya, kamo sad nga nangutang, tumana sad ang inyong gisaad sama nga pakisamaha nga didto mo ni saad sa Ginoo. Wa na. Humana. Pananglitan ron, kabit. Kanang kabit. Unsa may sa sugo ni Kristo para sa asawa urbana nga wa mangabit. Moingon sad si Kristo, pasaylua lang og kapituan kapito. Yan, ingon sad si Jesus ngadto sa mga nabiktima ng kabit-kabit, ayaw panapaw. Nyag magtuman ana, di ang bana mo uli. Nya ang asawa mo pasaylo, magkahiusa dayon. O nyaron kun ang gilalisan kanang impeachment. Kanang impeachment ba? BP Sara. Unsa may sugo sad ni Kristo, nituos BP Sara sa Ginoo, nituos sad ang mga prosecutor sa Ginoo, hastang Senate nituo sa Ginoo, adali kay na sila magkahiusa. Nga naman, moingon raman ang Ginoo, ang kamatuuran maoy muhatod ninyo sa kagawasan. Og tinuod gyud nga nagdispalko si BP Sara, ang kumandiha moingon raman nga iuli. Iuli. Unya unsa man say buhaton sa prosecutor og nakadispalko gyud, iuli man. Why impeachment? Pasayloon. Kaya nga masad nga pasayloag kapituan kapito. Kadali ra na pasayloon. Unya og kanang flood control. Unsa may mahitabo ana? Iuli. Unya trilyon man, di man makauli. Priso lang usa. Priso. Ana. Haron mao na to iyang silot. Pero iuli katong 1.3 trillion, di absuelto. No. Saban, okay mo na. Okay kayo. No na, ang Ginoo ra gyud makapahiusa. Unsaon man aron maduol tas Ginoo. Ayaw gyud paningkamot nga ikay mobantay nimo. Do not secure yourself. Matod pagay ni Kristo, kalimti ang imong kaugalingon. Muna, ang ampo ni Kristo ngadto sa amahan, bantay sila amahan, pinaagi sa gahom sa imong ngalan nga imong gihatag nako. So kinsa man day magbalantay nato? Ang Ginoo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Gilingi ana sa imong tupad. Ingna
sugod karon din ako mulaom nimo. Ana ba? Din ajud ko mulaom nimo. Asa man ang atong paglaom? Adtos Ginoo. Kay kanang imong tupad, kanang imong silingan, posible gina nga mausab ang kinaiya ana sooner or later. Mausab ba? Sa una bitaw, Bongbong Marcos ug Sara Duterte, unity man na sila. Perting nindota paminahon sa ilang unity mo. Pero ni kalit lag ka pidok nawa. Sa una, Bongbong Marcos, Duterte, mga Duterte, pagkasuod, gipalubong gud ni President Duterte ang papa ni Bongbong Marcos, katos Marcos Sr., gipalubong gud bisag kanang kuang gito gipetisyonan gito maayo anang kanang mga pinklawan, kana gud sila si Lini, kana silang mga yellow, ala brali gitong maayo, pero tungod kay suod gyud si Duterte ug Marcos, paglingkod ni President Duterte, gilubong gyud dito libingan ng mga bayani, pila na to katuig wa makuan, pero di gyud takalaom kay karon ang nagpapriso ni President Duterte dito sa dahig, mauman ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Wa may gihimo. Ana. So si Senador Bato, anang mga kapulisan, under man niya sa una, deny kay nas Bato, pati si kata ng Bato, karon agigukod na, nagkadagma-dagma. So, di kita kasalig anang atong isig katao. Ako di sa kumusalig ninyo, nga kamoy makapanindot aning akong kinabuhi. Iampo lang na nakos Ginoo, o nasayod ko nga ang Ginoo mo'y nagbantay nako. Niya lahi ra ba ning Ginoo kung mao'y magbantay nato mga igsoon? Nga naman, ang iyang siguroon og bantay nga dili ta madani sa yawa. Mao na si San Pablo gipriso, gikadinahan, wa gireklamo. Nga naman, ang Ginoo di man reklamador, kinsa may reklamador ang yawa. Padayon lang siyang gipriso. Tanawa, giunsas Ginoo pagbantay si San Pablo, wa niya pagawasas prisuhan. Gibalik siya balhog sa prisuhan, ug nagpakita ang Ginoo niya og niingon, ayaw kabalaka, sama nga misaksi kanako dinhi sa tiyang giunsa to pagsulti. Ayaw kahadlok, ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kadako didto sa Roma. Pasabot ang pagkapriso ni San Pablo, ipadayon gyud didto sa Roma. Og tinuod gyud na priso gyud San Pablo didto sa Roma, og didto gyud siya naputlas iyang liog sa Roma. Og gibantayan pa gyud siya sa Ginoo nga kanang pinariha sa atong tawhanong pagbantay. Muingon gini si San Pablo, Lord, pagawas sala sa tingay ko diri Lord. Oy di na lang sa kumuadtong Roma, Lord. Ana? No? Pero tungod kay si San Pablo mituo mas Ginoo, nahibaw sad siya nga mas importante ang pagsaksi sa Ginoo kaysa iyang lawasnong kagawasan. Muna kita sa unta, moingon sa unta ta, mas importante ang pagbarog sa kamatuoran diha ni Kristo kaysa kahayahay o katagbawan nga lawasnon. Muna iampo nato karon sa kalibutan ang mga tao nga nagbarog sa kamatuoran, kana bang kamaong mohigugmas mga kabos nga bisan pag gidaog-daog na sila, gilutos na sila nini mga bakakon, labi na din sa tong nasod kini mga kawatan, mga bakakon nga siging lutos sa mga nagtinarong, siging panggipit sa mga tao nga mutugas kamatuoran. Hinaut unta lig-unon sa Dios ang mga matarong og pailhon sa ilang sala og sa ilang silot ang mga buangon.